Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Mga igsoon maayong hapon sa tanan. Nagkatigom kita karon aron pagsaulog ning santos nga misa, aron paghatag og pagdaig ug paghimaya sa atong Amahan nga tuwa sa langit tungod sa mga grasya ug mga panabang atong nadawat gikan sa iyang pagkamanggihatagon. Iyampo usab nato mga igsoon ug ipaabot nato kaniya atong mga pag-ampo, ilabi na gyud ang pag-ampo sa kalinaw. Daghan na kayo karon ang mga kalibutan nga nag-away-away ug naggera. Daghan na pud karon ang mga komunidad ug mga pamilya nga nangabungkag. Daghan na pud karon ang mga kasing-kasing nga napuno sa kagubot sa hunahuna. Pangayoon nato sa Dios ang kalinaw, pangayoon nato sa Dios ang iyang giya, ug pangayoon nato ang kusog aron makabato kita nining tanan nga mga challenges sa kinabuhi. Aron mahimo kitang angayan gayon nga mosaulog ning santos nga misteryo, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa Dios nga maluluyon. Kaluoy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami, Ginoo. Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami, Ginoo. Kaloyan tato sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadun kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Jesucristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala, ug dad-a kami nga nasa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Niadtong gabiuna, mibangon si Jacob ug gidala niya ang duha niya ka asawa, ang duha niya ka ulipong babay, ug napulog usa niya ka anak, ug mitabok sila sa tabukanan sa suba sa habok. Human niya katabok sila, iya usab gipatabok ang tanan niyang kabtangan. Siya na lamang ang nagpabilin. Unya may taong nakigsambunot kaniya hangtod sa pagabuntag. Sa pagkamatikod sa tao nga dili siya makadaog sa ilang panagsambunot, gisumbag niya ang dapi-dapi ni Jacob ug naligas ang lutahan niini. Mingon ang tao, "Buhi ako kay hayag na." Apan si Jacob mitubag, "Dili ko ikaw buhian, hangtod nga panalanginan mo ako." "Kinsay imong ngalan?" nangutana ang tao. "Jacob," mitubag siya. Ang tao mingon, "Dili na Jacob ang ngalan mo. Nakiglayog ka sa Dios ug sa mga tao ug midaog ka. Busa Israel na ang imong ngalan." Si Jacob mingon, "Tug-ani lagi ako sa ngalan mo." Apan mitubag ang tao, "Nganong nangutana ka man sa akong ngalan?" Unya gipanalanginan niya si Jacob,
Mingon si Jacob, nakakita na gayud ako sa naong sa Dios, ug buhi gihapon ako. Busang inganlan niya Peniel ang maong dapit. Misubang na ang adlaw sa pagbiya ni Jacob sa Peniel, ug nagkiang siya tungod sa nalisa niyang dapi-dapi. Busahangtod karon, ang makaliwat ni Israel, dili mukaon sa unod sa dapi-dapi sa mananap, kay diha mang bahina sa lawas sumbaga si Jacob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Pataling hugi o Ginoo, ang usa ka matarong nga pangamuyo. Dunggang akong singgit, pamatia ang akong pag-ampo, gikan sa mga ngabil nga walay limbong. Diha kanimo, Diyos ko, ibutang ko ang akong pagsalig. Gikan kanimo pabutang akong hukom, ang imong mga mata nagatanaw sa matarong. Bisan imong gisulayan ang akong kasing-kasing, diha sa pag-usisa niini sa kagabhion. Bisan imo ako nga sulayon pinagi sa kalayo, dili ka makakaplag og dautan, dinhi ka nako. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Musangpit ako kanimo, kay mo akong tubagon, O Diyos. Ipaabong ang imong dunggan kanako. Pataling hugi ang akong pulong, ipakita ang imong katingalahang kaluoy, umanluluwas kanila nga nangagiw. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ablihang among mga kasing-kasing, O Ginoo, aron pagpamating sa pulong mo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Unasab kanin, Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. himiyaon ikaw, O Ginoo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang
tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila, wala pa dinhi sa Israel, wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya dito sa ilang mga sinagoga ug giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug giayo niya ang mga tao sa tanan nilang mga balatian. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon ug makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa, giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihon, apan diyutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Nakasuway na mo mga igsuon nga naghimo mo og maayo ug matarong unya gihimong daotan sa uban. Kasuway na mo ana, no? Nindot ang pamati. Mga igsuon, ang Ebanghelyo karon mausab kini ang naghisgot sa na-experience ni Jesus ba. Kaya ang Ginoong Hesus samtang iya nang nakita ang daghang mga katawhan, unya ang uban nanguli na. Apan adunay pipila kanila nga nagdala og sa katawo nga gisaniban, no? Giyawaan. Busa si Jesus iyang gipagula ang yawa, no? Apan sa iya nang gipagpagula ang yawa, unsa may giingon sa mga Pariseo. Ang mga Pariseo maingon, nagpagula sila sa yawa tungod ra pod sa prinsipe sa yawa, no? So ang maayong binuhatan gihimong daotan. Expert kayo nini ang mga Pariseo, mga igsoon. Kanang mga tao nga muhatag og daotan nga hubad sa mga matarong nga binuhatan, mga Pariseo o kana. O gunya mga igsoon, kaning mga Pariseo simbolo manggod kini sa mga tao nga mga buta, mga bungol ug mga amang. Mao nga ang misyon jud ni Jesus, nagsugod jud siya sa pag-ayo sa mga buta, unya sa mga amang ug sa mga bungol. Apan sa wala pa kini niya ayuha mga igsuon, nagkatikisim usa siya, naglecture, no? Nagsangya usa sa maayong mga buhat. Apan ang nakaproblema mga igsuon, tungod kay ang mga Pariseo wala makakita sa maayong buhat ni Jesus nga simbolo kini or signo kini nga kini si Jesus gikan gayud sa Dios. Wala. Ngano man wala sila makakita? Buta ba sila? Dili sila buta. Apan wala sila makakita. Nganong wala makakita? Nga doon naman untay mata, kay tingali mga igsuon, dili sila ganahan nga makakita. Dili sila ganahan makakita sa matarong, kay aduna naman sila gitago nga dili matarong. No? Unya mga igsuon, ang lain pong tao nga giayo o sakit nga giayo ni Jesus, dili lang ang buta, kundili kadto usab nga mga bungol. Kadto mga bungol mga igsuon, doon na kanay mas lawom pa nga kahulugan. Nga sa ato pa, bisan aduna sila'y dunggan, dili sila ganahan nga mamati sa pulong sa Dios. Dili.
Dili sila ganahan nga mo-exert og effort aron lang unta maduol ug madungog nila ang pulong sa Dios, ang pulong ni Hesus nga gikan sa Dios. Mao kini mga tawhana ang mga Pariseo sa panahon ni Jesus. Apan karon sa atong kapanahonan mga igsuon, mao kining mga tawhana nga bisan pa kung dad-on na nimo ang simbahan ngadto sa ilang kabaryuhan, dili gihapon maminaw sa pulong sa Dios. Dili gihapon musimba. Dili gihapon maningkamot nga mahayagan pinaagi sa grasya sa Dios. Ug labaw sa tanan, dili maningkamot aron sila mahimong instrumento sa Ginoo sa pagsangyaw sa maayong mga balita. Busa, tungod ni mga igsuon, ni daghan pag-ayo ang anihon. Sa unang panahon, daghan ang anihon mga igsuon, ningon si Jesus 2,000 years ago, tungod lagi kay niadtong panahon na ang kadaghanan sa mga tao mga pagano man. Ang kadaghanan sa mga tao dili mo tuog Dios. Ang kadaghanan sa mga tao adto magampo sa mga bukid, sa mga kahoy, sa mga dagkong bato, sa mga Dios-Diosan. Mao ka ng mga tawhana nga nakita ni Jesus nga pagkaluoy na ni mga tawhana, wala makakita og Dios, wala mo tuog Dios. Busa kini sila atong anihon, ato kini silang ganihon, ato kini silang dad-on pagbalik sa community of God, no? Sa balay sa Ginoo. Mao kini sila. Unya 2,000 years ago ang miagi mga igsuon, 2,000 years na. Daghan pa ba kitag mga pagano karon? Daghan pa ba mga mutuo magsimba-simba dito sa mga bato, sa mga bukid? Daghan pa ba mga superstitious kanato? Tingali dili na kayo daghan. Apan ngano man nga makaingon man gihapon kita nga di ang daghan pagyud kaayo ang anihon ug gamay ra ang mamumuo, gamay ra ang mangangani ngano man. Tungod kini mga igsuon, kay bisan man tuod kadaghan na sa atong mga kaigsuonan nga nabunyagan na, nga napahibalo na, natudluan na sa giya sa Dios ug sa pulong sa Dios, hala dili sila gustong maminaw. Daghan na kaayong ang pagkaanindot nga gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi, apan dili kita gustong makakita. Nakasuway ba mo mga igsuon ug nakakita ba mo nga usa ka tawo nga himsog kaayo, maayo kaayo, pagkasunod adlaw nagdialysis na? Kita mo ana? So makita nimo the change ba? Pagkalisod nga huna-hunaon, apan sa maayo pa og lawas, dili makadungog sa pulong sa Dios ug dili gustong makadungog sa pulong sa Dios. Labaw sa tanan, dili musangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa uban. Unya mga igsoon, kinsa man ang atong mangangani. Naan na kitay mga pari, naan na kitay mga obispo, naan na kitay mga madre, apan jutay ra kini sila kaayo. Kinsa man. Kini sila mga igsuon, mubalik siguro kita sa Ebanghelyo sa miaging Domingo nga ang Ginoo nagpadala sa katawhan o sa iyang mga tinun-an 2 by 2. Di ba? Ngano makahang 2 by 2? Ug mao kining duha ka tawo nga muadto sa mga balangay sa kabaryuhan nga gustong bisitaon og adtuon ni Hesus, silang naguna. Ug unya giingnan pagyud sila nga inig-adto ninyo aning mga lugara, ayaw kamo pagdala og bag, ayaw kamo pagdala og sandalyas, ayaw kamo pagdala og kwarta. Ngano man kaha? Kay aron ang total ang mga mamumuo o kadtong gipadala sa Ginoo will only have their security and trust in the Lord. Dili sa imong bag, dili sa imong katigayunan, dili sa imong kwarta o credit card, dili sa Dios. Munay gusto sa Ginoo. Busa mao kana ang mga misyonero. Kinsa atong balikon, kinsa sila? Tingali mga igsuon, mao kini ang amahan ug ang inahan sa panimalay. Dili ba ang panimalay the basic
ecclesial community. Ang pinaka-smallest unit of the church is the family. So ang gipadala sa Ginoo nga mga misyonero dito, naa kamo, naa ang amahan, naa ang inahan, nga sila mooy musangyaw sa ilang mga anak, mahitungod sa pulong sa Dios, sa gugma sa Dios, sa kaayo sa Dios. Isangyaw kini nato sa atong mga kabataan, ug sila madala nato pagbalik sa simbahan. Ug nahinumdum kamo mga igsuon, nga niadtong Domingo namalik ang 72, malipayon kaayo sila ug miingon, magtutudlo, nalipay kami pag-ayo tungod kay hasta ang mga demonyo na palayas namo sa imong ngalan. Ingon ang Ginoo, ayaw kamo pagmaya tungod kay inyong napalayas ang demonyo. Hinuon, pagmaya kamo tungod kay ang inyong ngalan nasulat dito sa langit. Ang amahan ug ang inahan sa pamilya nasulat dito sa langit. Busa, kamo ang mga ngani, ang mga pari mga ngani. Gitawag kita sa Ginoo, gitawag kamo, gitawag ako, gitawag kitang tanan, alang sa paghimo, sa pag-ani, sa mga tao nga nawa, nalayo, ug na wad-an ug paglaom sa kinabuhi. We are the missionaries of God. Manindog palihog. Mga igsuon, pinaagi sa pagkapari sa bag-ong kasabutan, gitanyag sa Dios kanato ang mapasiguling pag-alagad sa iyang anak. Mudangop kita ngadto sa Ginoo sa anihunon diha sa pag-ingon, Ginoo, duga nga ang among pag-ampo. Dungga ang among pag-ampo. Tanan, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mas daghan pang mga tao ang musanong sa imong tawag, sa pag-alagad sa imong katawhan, isip mga pari. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran nga sarado alang sa Ebanghelyo, maandam ug mamahimong tabunok nga uma, alang sa pagsabod ug pagtisok sa pulong sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kaparian, mga kamadrihan, mga relihiyoso, mga katikista ug uban pang mga laykong apostol, magdasig sa uban sa pag-apil kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga dasigo nato og mamuhat uban kanila nga nangalagad sa linaing paagi diha sa atong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga napasiguling sakripisyo ni Kristo, magdala sa tanang matuhuong nangamatay ngadto sa kahimayaan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Patalinghogi ang among mga pangamuyo, kay kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron nga ako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton tas Ginoo espesyal gikan sa imong mga kamot, alang sa daya bagmay siyang ngalan, alang usab sa tong kabuslanan ug sa tibukian santos ng sibahan. O Ginoo, kiningasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdungang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibaya ang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan, ang ngayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritual ang pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik nganing. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusad sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Santo Papa, ni Jose Palma ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo
imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa imo man naging riyan ang gahom magang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita nato karon atong panaginig sunay, panagdait sa usag-usag. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawag taong sa sala, sa kalibutan kaluhoy kami. Kordero sa Dios, nga nagawag taong sa sala, sa kalibutan kaluhoy kami. Kordero sa Dios, nga nagawag tang sa sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao si Kristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o bumaya ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Maghampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadyo ang gugma o grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos.